amor. Pang-obra ba't dugo? Cute man ang baso. O dara ang mga bisita ni Hazel Cuartero, si number 1, si Miss Bridge Lakbayo, ay ang Galiano. Saan po na magsuman? Welcome to my channel, Rodel Boholano. Pastok. Ika kuno host na mo. Oh. Suman, naman mo suman. Mo po na iyang koan, bana, Jesus Galiano. Suman! Suman sa Bohol. Suman is Bohol! Kasi ganun to. Hi, Manalin. Hi sa hi. Ang bagong bisita ni Abot. Gikan pa rin sa Mayana. Ang gawiran. Ya po yang anak. Ginagbo man ni. Mama! Sige. Oh, karon pala gato. Dali lagi. Vlog man eh. Mura kaya nili. Napunta nga sinitanan ang malampos o pinakakapit din ang mawa mo ni nakakuan na mo daghang saringan. Ginoo, salamat sa nag-prepare. Ginoo, salamat sa ginikanan ni Hazel sa diyang Paris. Ginoo, salamat sa pagkaan o ginapunta nga taga-dugang sa basod sa lawas ginikanan Ginoo laban sa iyang anak o sa iyang pamilya o sa gawas Ginoo pinagkanang may pasalamatan pinaging Kristo ba yung harihan kay kanturan kanta I think gabit jud mo Gigi Road. Na mo subscribe na po ninja. Nah,